Mayang buntag alang sa tanan nga mga kaygalaan o mga kaigsunan ko nini nga takna sa kabuntagon. O shalom sa tanan nga mga solid lunarian. Nga karon mao ang katapusan nga igpapahulay sa bulan sa Sib. O miintra na kita sa bulan sa Siban. Nga maong ikatulong bulan diha sa creation calendar. Nga mabasa na to diya sa atong mga kasulatan. Nga kini nga creation calendar daghan kayo nga ni komentaryo niining si manahona. Apan dili sila makalahutay tungod kay ang tinuod nagtug-an man gyud sa tinuod may tungod sa matuod nga igpapahulay. Ngani mismo didto sa UK sa diya nga ako silang gikomentaryohan sa ilang Happy Sabbath niadtong Sabado. Karon ang ilang agidala nga komentaryo mao ang akong comment sa ilang igpapahulay niadtong Sabado. Niadtong Sabado ako silang gikomentaryohan nga in creation calendar this month Saturday is not a Sabbath yet. And those who are follow the Gregorian calendar, they are blinded believers. Og Sabbath, a worshiper Sabbath, Saturday is a deceitful Sabbath. Ila ka na ginapos, mubura ang ila. Gingon lang nito nga Saturday Sabbath in Gregorian calendar bringing a deceitful Sabbath. Unsa gani? Mubura ang ila. Gikat lang nila ang ako nga comments. Nagadala sa pagkalimbungan ang adlaw nga igpapahulay nga Sabado. Ang UK na United Kingdom of ang Ireland. Duha sila kanasod ang nakauyon sa ako nga komentaryo. O ang dito usab sa New Papua New Guinea, nag-message ko nila tungod kay kini si ang ilang leader kinsa ni nga pastor. Nag-message ko nila nga karon mao ang katapusan nga igpapahulay sa bulan sa Sib. Og karong Miyerkules mao ang unang igpapahulay sa bulan sa Siban. Mao na ang usa ka katingalahan nga dili makuha nila. Nga giunsa pagkuha ang maong matuod nga igpapahulay. Mao na giingon sa Deuteronomio nga ang iyang katawhan gipili nga pinasahi gikan sa mga nasod. Ang atong kalendaryo di gyud muhaom diya sa Gregorian calendar. Pero ang ato nagasulti o nagatugdan ang maong kinayahan nga kalendaryo nga mihaom gyud ang maong binulan. Busa so man ato og ampo atong kanta dayon do natay pag-review sa ato nga gitunan ni atong miaging igpapahulay. Ang ato nga kantahon karong buntaga mao ang baliko na to ang Mansions Over the Hilltop. Kay may balibad ang ato nga health lecturer nga mukanta tungod kay karong Miyerkules siya mao ang mudala si Mang Liti Montuerto Suarez. Siya ang mudala kanato sa pagtuon may tungod
sa maayong panglawas. Busa ato nga iangad ang ato nga mga ulo uban ang pagpayaw sa kamot aron madawat usab nato ang maong pinasahi nga panalangin nga nining adlaw nining bulan sa katapusan sa sip maangkon usab nato ang maong pinasahi nga panalangin. Amahang Yawa, Amahang Yawa, Amahang Yawa, ang aluan ni Abraham, ang aluan ni Isaac, ang aluan ni Jacob, ug amo usab ikaw nga aluan nining takna sa kabuntagon sa adlaw nga ipapahulay. Amahang Yawa ni ang amo mga kamot nagapayaw diha sa kalangitan. Andam sa pagdawat sa pinasahi nga panalangin nga imong igabubo nining adlaw karon sa amo nga panagtuon. Hinaot pa nga ang balaan nga espiritu magaha diktar magatudlo kanamo sa maong mga butang nga diin amo kining pagatun-an. Hinaot pa Amahang Yawa nga kining mga butang ang among ginapangayo pinaagi sa imong ngalan ug sa ngalan ni Rabbi Yaosya kini iyang igapadala og amo kining nga maangkon nga mao ang ngalan sa kaluwasan ni Yaosya Hamasya. Hallelujah. Sa ikaduhang higayon magaingon ako nga maayong buntag og shalom sa tanan nga mga sulit lunaryan o ilabi na ngadto sa mga foreigner nga nagasunod usab sa ako nga channel ang taga Papua New Guinea nga mo'y iya usab nga gipurward sa ako ang ako nga mensahe ngadtong bulan sa Abril. Busa tingali andam na ang inyong mga cellphone nga mao ang mansions over the hilltop. Magdungan ta mga kaygalaan o mga kaigsunan ko. I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where the ransom will shine, I want a gold one, that silver line. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never grow old. And someday yonder we will never more one day, but walk the streets that are purest gold, though open tempting, tormented and tasting, unlike the prophet, my pillow was stone. And though I find here no permanent dwelling, I know He'll give me a mansion's my own. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never grow old. And someday yonder we will never more one day, but walk the streets that are purest gold. Pagkanindot kay mga kaygalaan, no? Adunay mga bulawan nga pure gyud.
Don't think me poor or deserted or lonely. I'm not discouraged. I'm giving up. I'm just a pilgrim in search of a city. I want a mansion, a harp and a crown. I've got a mansion just over the hilltop, in that bright land where we'll never grow old. And someday there we will never more one day, but would the streets that are purest gold. Salamat sa ato nga pinasahing awit nga atong handom. Maudyod ka na ang maong mansions nga giandam niya mahang yawa. Unsa ganiyang giingon sa Juan 14 versikulo 1 nga magaandam siya og luna alang kanato nga kun mahiandam na kini mupalik siya dinhi og din gani siya ato usab kita. Pagkanindot kayo na mangsaad nga ang maong mansyon lunlon bulawan, wala na'y kasakit, ludlon kalipay ang ato nga babatnan dito. Apan din hiniining nyo usahay batio nato ang kalaay kakapoy sa kinabuhi tungod kay aniya kita niining kalibutan nga matud pa ni Rabbi Yaosya nga aniya sa kasakitan nga kalibutan. Busa dili nato malikayan nga maangko nato ang kaayuhan o kadautan nga matud pa ni amahang yawa. Karon gibutang ko sa inyong atubangan ang kaayuhan ug ang kinabuhi, ang kamatayon ug ang kadautan. Busa pagpili kamo. Mao kana siya mga kaygalaan o mga kaigsunan ko. Atong pilion ang maong kinabuhi nga din anaa ang maong kaayuhan. Akong nakita mga kaygalaan o mga kaigsunan ko. Ang realidad nga daghan kayo ang akong komentaryuhan ni atong mayaging ipapahulay laban mga foreigner og mga hinungdan kining United Kingdom bag-o ko nilang gi-approve ang ako nga kamen sa ilaha nga may tungod sa Sabado nga Saturday is the day of Saturn. In Greek mythology, Saturn is Kronos. And those who worship Saturday Sabbath they are worship to Kronos. Apan bisan og kanang mabasa na nila ang kamatuoran kay naay witness nga akong ginapadala usab may tungod ni anang Saturday nga Saturday this month of Sheep is not yet a Sabbath. Anaa pa siya sa ikalima ka adlaw kadtong igpapahulay nga Sabado. Anaa pa na siya sa ikalima ka adlaw. Og karon
ang ato nga igpapahulay, unang igpapahulay, anaa na usab sa Siban, asam Miyerkules nga mao ang bulan sa Siban. Apan ang maong Gregorian calendar, Saturday always a Sabbath. Mao kana siya ang nakapahimong pagpasipala ngadto sa ato nga magbubuhat. Ngano man ang Exodo 20 kanang 10 Commandments, napasipalahan nato siya tungod kay ang igpapahulay dili na mao ang iyang gitudlo. Nagtudlo siya kanato, kanimo, ikaw ug ako. Wala pa'y tao nga iyang gibuhat. Apan giplaster niya ang unang commandments diya. Unsa ang unang command? Let them be. Himua kini nga mga ilanan. Let them be for sign. Apan wala. Ang gihimo natong ilanan mao ang Gregorian calendar. Gitalikda nato ang unsa? Ang creation calendar nga napasipalahan ang iyang ngalan. Nya nang higayuna. Kay ngano? Dili na ngalan ni amahang Yaowa nga kalendaryo ang gidala. Ngalan na ni Pope Gregory XIII. Nga naaangon sa Mark of the Beast. Usahay mag-post ko. Nag-ingon nga Saturday, the followers of Saturday Sabbath, they are in the 666 Mark of the Beast, which is found in title name of Pope Vicarius Pilidi. Di na ko ang ngayon nga musulti niya ng Vicarius Pilidi kung unsaon sa pagkwintada kay resulta ka na sa 666. Doon di komentaryo ni reply sa ako sa maong comments. Ang iyang attire usa ni siya ka membro o kung unsa ang iyang posisyon, nagkabarong siya, naka-Amerikana. Matod pa niya nga ang Seventh-day Adventist mao ang nagtuman sa maong Sabat. Apan ang Sunday law, apan ang Sunday mao kana siya ang katumanan sa tagna. Iyang gidala ang Daniel 7:25 nga adunay usa ka tawo nga magausab sa mga panahon o sa kasuguan. Ako siyang giingnan. Ikaw wala tay argumento mahitungod sa pulong Seventh-day Adventist. Ang ato nga argumento diha kanang Saturday nga himuong 7th day always nga makita diha sa paganong kalendaryo. Nga ang Daniel 7:25 nga kun
ang tanan nga nagasunod sa Saturday Sabbath, membro ni anang Daniel City 25 nga nagausab sa maong panahon o saig papahulay og kasuguan. Nga naman, kaya ang panahon sa igpapahulay dili na mutakdo sa creation calendar nga ikapitong igpapahulay ikapito ka adlaw. Bosa, ako siyang giingnan. Yun ko i-prove nga ang Gregorian calendar nga inimbento ni Pope Gregory XIII insakto. Kaya ako ang muprove kanimo nga kana nga kalendaryo usa ka liar kalendar. Magulat ko sa imong reply sa ako nga komentaryo mo. Wa nagyud mo reply. Naay ning comments usa ka babay ang iyang ngalan mao si Betty Ching. Perteng Braita. Taos kayo ang iyang message akong gibasa. Pagkaman dito nako siya kuha ang maong giingon niya nga no lunar Sabbath. Ang iyang nga verse nga iyang ginadala mao kanang Genesis 1 and verses Genesis chapter 1 and chapter 2. Moinongdan nga naapil diya ang iyang giingon nga lunar Sabbath. Nga wala kuno'y lunar Sabbath. Ako siyang explikaran. May tungod sa lunar Sabbath. Ingon ko dili kini mawala ang maong lunar Sabbath. English man nga iyang pagkasulat. Kay mura man siya pariner. Ingon ko dili mawala ang lunar Sabbath. Kay ang lunar Sabbath sa Isaiah 66, 22 o 23 gikan sa bagong pagsubang sa bulan hangtod sa baong pagsubang sa bulan sa lain o sab nga bagong pagsubang sa bulan magapadayon kini. Asa? Gikan sa bagong pagsubang sa bulan. Mao ni siya nga ato nga ginahimo. Nga motapos ang ato nga pang-igpapahulay sulod sa usa ka bulan. Pag-abot na sab sa lain nga bagong pagsubang sa bulan, mao ang pagsugod na usab sa igpapahulay. Apan wa masabti ni sa mga uban nga mga believers. Duha na diya bagong pagsubang sa bulan o ang kanang igpapahulay ngadto sa laing igpapahulay. Mao na siyang buti pasabot. Mga higala, basig makawat na sa bangato nga panahon, ato na siyang putlon. Wadto ta sa sumpay sa ato nga panagtuon niadtong miaging igpapahulay. Unsa ganito? Ang topic nato niadto nga moy ako nga gisumpay karon. Kay wa man tumatapos ko to brata sa salvation. Nga ang salvation and glory and honor and power. Natuki nato ang salvation. Nga ang salvation mao ang
anaa sa mga Hudyo. Wala diha sa Christianity. The salvation is of the Jews. Ngano man nga iya raman sa mga Hudyo. Tungod kay ang maungalan nga gihatag ngadto sa anak sa aman, mao ang ngalan sa kaluwasan. Usa ka Hebro nga ngalan nga gikan sa langit, nga mao ang nadungog ni Juan Revelador didto sa pulo sa Patmos. Iyang nabati ang mga pagdalaig sa mga manulunda didto sa langit nga nagasigit, hallelujah. Among sharing ni Googles ni Mitaan kay iya mang i-insist niya nga ang the true name nga Hebrew mao ang Yeshua. Unsa? Yeshua. Kay gikan kuno na sa pulo nga Joshua. S-H-U-A. Shua. Unya iye pagyod. Ang letter E, di na pwede madala nimo ngadto sa O. Kay transliteration man kaha. Matod ni mao sa Googles ni Mita. Ingon ko, why is it that it becomes O? Ako siyang di padayunan, mga tekstohan to, iya kong gidala na lang adto kang Reddit. Huwag ko kay balo kung saan si Reddit. Usan siya siguro ka editor. Unya kay si Reddit ni conforme man nga ang ngalan sa manluluwas mao si Yaoswa. Swa niya samtang ang ato dili swa niya ta sa siya. S-H-A. Kaya nga ito nga gidala nga ngalan, iya man sa manluluwas, dili luwasunon. Kaya ang swa, nagasinggit to deliver. Nga pagkaluwason, hawason, mo ka na siyang swa. Wala ta diya sa swa. Unsay giingon sa buhat 4:12, ngalan nga gikahatag sa silong sa langit nga diin ang tao maluwas. Wala magingon nga diin ang tao luwasonon. Lahi ang maluwas o ang luwasonon. Busa ni atasasya. Moinongdan nga naglisod si Googles, si Mita sa ako. Tungod kay gidala man ako siya dito sa kang Juan Revelador. Nga nabati nga tingog ni Juan Revelador, mao ang hallelujah. Wala nabati ni Juan Revelador ang pulong nga hallelujah nga mahimong Yeshua. Wala. Hallelujah. Mao kana siya mga kaigalaan. Daghan kayo nga matod pa ni Mita diya sa Googles nga kuno na-evolve ang ngalan sa Jesus aron lang kuno mahaom sa mga uban nga mga sinultihan
sa uban kuno nga mga languages. Naghatag siya example sa mga nasod nga bao kini ang ngalan nila dito sa maong name nga Jesus. Ako siyang giingnan. Ingon ko kung tinuod nga transliteration ang maong iyang ngalan. Ngano man nga ang sus wala man muhaom diya sa Hebro nga mao ang gikuhaan. Naglisod si Mita. Mao gani hinungdan nga si Reddit mo iyang gipa dito kuno ko kang Reddit. Motong dito ko kang Reddit. Nya kay si Reddit agyang kumpurme manggid siya. Nga ang matuod nga ngalan mao ang Swak. Ingon ni ana mga kaygalaan o mga kaigsunan ko nga the salvation is of the Jews. Ang pangutana kay iya naman sa mga Hudyo. Wala ba'y labot ang mga Kristiyano? Ha? Wala ba'y labot ang mga Kristiyano? Ang maong promosyon gihatag sa tibuok nga kalibutan. Apan kung ikaw mo dawat nining maong promosyon sa kaluwasan, kinahanglan nga di ka magpabilin diha. Ingon nga Kristiyano. Unsay giingon ni San Pablo sa Roma? Nga kun ang imong kinaiya nga ihalas busok wahi ngadto sa ulibo nga tiunay, ikaw pagaputlon unsa gani pagaputlon nga kun giputol man gani ang tiunay nga ulibo daon sa pa nga ikaw nga sinumpay lamang. Tiyan mo na kita nga mga hintil sinumpay lamang sa matuod nga ulibo. Busa ang ato nga kinabuhi nga hintil dili na nato dadon kun atong dawaton ang maong kaluwasan ngayon sa mga Hudyo. Atong basahon kay base o adunay diskampyado may tungod sa kaluwasan nga akong giingon. Anitas sa maong Roma. Dini sa Roma ang may tungod sa ulibo niya ang matuod nga ulibo mao ang mga taga Hudyo niya. Apan kung ang pipila ka mga sanga gipamutol o ikaw nga salingsing sa ulibo nga ihalas, unsa gani ang mga hintil?
olibo nga ihalas. Og ikaw nga salingsing sa olibo nga ihalas, gisumpay lamang diha sa ilang dapit aron makaambit sa kabahandianon sa kahoy olibo. Unsa ta? Gisumpay lamang. Busa kay gisumpay man ta, dili tamang kainaw galingon nga pagkinabuhi. Mo naggibuhi ta sa tiunay nga gamot o ang nagsupply sa ato nga dugo na nangigayon na kon gisumpay ta, dili na imong kaugalingon. Panambugiro lang yun kayo ang tao. Kining mga hintil, hilabihan nga pagkahambuga. Mangita ra ba daig mga teksto nga bisag wa na nagkadimao, nga mga tarungan pa niya sunod. Basahon na to. Nan ayaw pasigarbuhi ang mga sanga. Kung magpasigarbo man gayod ikaw, hinumdumi nga dili baya ikaw mao ang nagasapnay sa punuan, hinunoa ang punuan mao ang nagsapnay kanimo. Di amo na nga pagkasulti. Dili ta magpasigarbo. Muna akong giingon nga ang kining mga hintil hilabiyang hambuga. Murag nakainomdom ko nga katong dito mi sa vegan. Murag miturok ang akong garbo nga naka-ablay ko kang Chabit Singsong. Niatong higayon na bisan kon kini nga akong giablayan, giagbayan, usa lang kadako nga murag picture ni Chabit Singson. Mao kana ang kinabuhi sa mga Pilipino. Matod pa sa uban nga sinultihan, ang langaw nakatungtong sa karabaw, pero mura na lang po hinoon siya karabaw. Hambugiro kayo. Putlon. Sunod. Atot ning laktod-lakturon. Kay kon ikaw giputol, gikan sa usa ka kahoy nga sa kinaiya. Bantay mo ha? Nga sa kinaiya sa olibo. Nga ihalas, gisumpay supak sa kinaiya ngadto sa olibo nga maayo. Unsa gani nang imong kinaiya? Kining atong kinaiya supak. Unsay may tabo kay supak? Ikaw pagapot lang. Ingon yan mga kagalaan o mga kaigsunan mo. Believe lang ko sa mga foreigner. Kay dili nimo mapati. Tingali ano naman, pero dili sama sa Pilipino. Nga usahay sa chat mo katawa pa. Dunay usa ka foreigner nga ako kuno sa stupid. Kay ang akong mga verses, ang akong mga gihatag nila, wala ko na'y ngalan sa maong libro. Busa nahimo kong stupid. Unya, lying heart. Ako siyang gisatan. Ingon ko, sirabayaw siya.
sa diha nga misulod siya sa adlaw ng igpapahulay. Nagabasa siya sa basahon ni Isaiah, the book of Isaiah, no chapter and no verses. Matawag pa nimo usab nga siya usa ka stupid? Brother, you can call Yahushua stupid? Nagsulti si Yahushua nga kun kamo dili mo tuo sa sinulat, nga kun kamo mituo man sa sinulat ni Moses, mutuo sa punta kamo kanako. Nagsulti ba si Yahushua unsa nga bok ang iyang gisulti ni Rabbi Yahushua? Ang sinulat ni Rabbi Yahushua ang sinulat ni Moses adunay 5 ka libro nga sa Hebro gitawag kini og Torah. Mao ang Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros, and Deuteronomy. Nagingon siya sa mga sinulat ni Moses, walay ngalan. Kung Genesis ba na, Exodus ba na, up to Deuteronomy. Imo bang tawgon si Rabbi Yahushua nga siya stupid? Ko please reply my comments. Wala yun. Busa, ingon niya na nga adunay mga tao nga mo komentaryo nga walay suportar. Walay suportar. Aron na kanang imo mga pulong matod pa ni Rabbi Yahushua nga mahimo kanang mamalikon o dili mahimong pakakon. Apan mo'y kana laban nga mga katawhan karon ang ilang mga referensya pulos ana sa bakak, wala nahimong malikon. Busa atong naibaluan nga ang salvation nga ang Jesus unsa gani mao ang baboy. Yutanon nga baboy nga ang ngalan nga Jesus gikan sa Latin, gikombinar gikan sa Griego nga IE SOUS. Pag-abot sa Latin, wala nang mo. Yun na lang. IA is US. Ay, IA is US na lang. Munang gitawag og evolution name. Apan kining ato wala rikta-rikta. Muna siya tinuod na transliteration. Dili sama sa Jesus gikan sa Griego, nahiadto sa Latin, hangtod nahiabot usab sa English. Mao pa na transliteration? Mga maalamon nga mga tao na nga biktima. Maayo kayo nga mudala og maayong balita. Apan pinaagi diya sa kaluwasan nga ngalan. Wala na magkadimang. Ang importante nga makaibaluta sa matuod nga ngalan sa kaluwasan. Karon
atong tapuson ang atong matupiko sa gitawag og unsa ganitong primerong gitun-an ni atong igpapahulay mao ang salvation. Karon mao ang glory. Salvation and glory and honor and power. Kanang honor o kanang power nalangkob na diya sa glory. Mo kini siyang katapusan nato nga pagtuon. Apan kung basahon nimo sa English, gitagsa-tagsa na ang maong pag-define, pero usar gid na sila. Ang glory, honor, o ang power. Niya, matod pa ni Miriam, mudagan ta sa dictionary, nga ang glory, naglangkog ka na siya sa praise, pagdaig. Sunod, honor. Ang gilangkuban sa mao nga glory, iyang gilangkuban ang pagdaig ug ang kadungganan ug ang gahom. Kagahom busa nag-ingon ang Genesis. Basaha o gilista sa inyong mga notebook, diya sa inyong mga papel, kaya atong basahon ang Genesis 45 versikulo 13. Aniya atong basahon. Ang English nagisgot kani og honor, kadungganan. Pero moabot ta diya nga ang kadungganan mahimo ka ng glory o kon himaya. Kan binisaya sa glory, himaya man na. Mo may atong naibalan. Pero maglangkob ka ng himaya, kadungganan o ang pagdaig. Kining sa Genesis 45 versikulo 13, kaagi kana ni Jose, nga si Jose gibaligya sa iyang mga igsoon, kay pinalangga man usab ni si Jose sa iyang amahan. Busa aron mawala si Jose, wala na pinalangga, ilang gibaligya, magani wala patya. Pero ilang gipakita nga si Jose ngadto kang Jacob, kang Israel, nga gipatay o nagkuha sila og kanang sapot nga nagkadugo og mo'y pakita ngadto kang Jacob, kang Israel, nga ang imong anak nga pinalangga gipatay sa mananap. Og sa dito na si Jose sa maong Egypto kay ilang magibaligya, wala kay balo ang mga igsoon nga nakabaton siya og dako nga katungganan sulod sa Egypto, nakabaton og dakong kagahom. Magkainomdom na hinuon ko sa atong politika karon nga
ang maong kagamhanan kuno nato karon dili na mao matud pa sa usa ka senado. Ingon niya na si Jose nakabaton og kagahom didto sa dinarian sa Ehipto. Busa sa diya nga bibisita ang maong mga igsoon ni Jose dito. Ula sa kilakay palo, unsa kadako nga katungdanan ang kang Jose. Unsa nga kagahom ang iyang nahuptan diya. Unsa nga kagadungganan ang maong nahuptan ni Jose. Niya nga maong kadungganan honor. Atong basahan sa English, versikulo 13. 45, Genesis 45 verse 13. And ye shall tell my father of all my glory in Egypt. Unsa gani? Glory. Isulti ngadto sa akong amahan. Wala maingon sa atong. Tell my father. Murag lain kay paminaw, no? Till my father. Our father unta. Kay magsuon man sila. The glory. Og sa Binisaya kining glory nga himaya niya sa Binisaya. 13 45 13. Busa ipaila ninyo sa akong amahan ang tibuok nga himaya ko sa tanan. Sa himaya ko sa Ehipto. Og ang tanan nga inyong nakita og dumali kamo og dadon ninyo dinhi kanako ang akong amahan. Mao kana siya ang nabatnan ni Jose dito ang maong himaya tungod kay nakabaton siya og kagahom sa yuta sa ito. Nakabaton siya og kadungkanan. Apan kanang tanan mga kagalaan usa di ay kaplano ni Amahan Yaon nga ipauna siya dito. Kay doon na di ay katuyuan ang maong plano. Apan ang maong karakter sa pagbaligya ang iyara pong mga igsuon. Mao hinungdan nga sama sa kinabuhi ni Esther. Nakainomdom ba mo sa kinabuhi ni Esther? Nga gidala gani na sa ato nga health lecturer katong pag-abot sa women's dito sa Tagum. Ang iyang gidala mao ang kinabuhi ni Esther. Nga nakabaton og kadungkanan diha sa maong palasyo ni Haring Aswero. Unsa ang kadungganan nga gingon diri? Esther 1 versikulo 20. And when the king's decree which he shall make shall be published throughout his empire, and the wives shall give their husband honor. Aniya diri nagahisgot na sab nga ang maong glory nga mao ang himaya nahimo na sab nga honor. Kadungganan basahon nato sa Binisaya.
og ang sugo sa hari nga iyang pagabuhaton isangyaw sa tibuok niyang ginharian. Kay kini dako ang tanang mga asawa muhatag sa kadungganan sa ilang mga bana sa dagko o sa gagmay. Unsa day ihatag sa mga asawa ngadto sa ilang mga bana o kon sa ilang bana? Mao ang kadungganan, magagmay man o kon madagko. Mao na nga ang maong himaya nga sa English mao ang glory nga sa atong kitik sa pinadayag 19:1 may adto sa biay ngadto sa maong mga bana. Kana kun ang bana dili buluyagon, pero buluyagon gani unsa man paghatag sa asawa og kadungganan, unsa man paghimaya, unsa man pagday sa asawa kung buluyagon ka, di ba? Daghan kay na nahitabo nga imbis nga muhatag untag pagdaig pagpanghimaraot na hinuon ang muabot ngadto sa bana kay buluyagon man kaayo. Ingon yana busa siya mahang yawa ang iyang himaya niya mahang yawa. Nagsulti siya nga sa 48 murag nalubat ang atong nalubat mang ato sang kwaon ang usa ka microphone nalubat ang atong usa ka microphone busa ni ata sa maong himaya kang amahang yawa. Atong basahon sa 48 versikulo 11 niya tungod sa akong kaugalingon, tungod sa akong kagalingon, pagabuhaton ko kini, kay unsaon sa pagpasipala sa akong ngalan, o ang akong himaya, dili nako ihatag sa uban. Unsa dayang iyang himaya? Dili niya ihatag sa uban. Asa lang di ihatag. O kinsa kini nga uban nga dili na hatagan. Bantay ta kay pasig nakahatag ta. Dunay mga himaya nga atong gihimo. Nga dili hatagan nini nga himaya. 42 sa mga gyapong libro sa Isayas versikulo 8 niya
Og ako si Yahuwah, kini mao ang akong ngalan, og ang akong himaya dili nako ihatag sa uban. Unsa day ang himaya? Dili niya ihatag sa uban. Sunod, kang kinsa ni ang akong pagdaig sa mga linilok nga mga larawan. Kinsa day dili mahatagan o paghimaya, pagdaig ngadto sa mga linilok nga mga larawan. Apan makasusubo, daghan kayong nagadaig, daghan kayong naghatag og himaya ngadto sa mga linilok nga larawan. Makita man nga linilok o dili makita na nakaplastar sa imong kasing-kasing, tuwa naghimaya sa mga linilok nga mga larawan. Apan kini nga himaya, kinsa lang di ang matagan? Kinsa ang matagan? Atong tan-awon ang Juan 17 versikulo 5. Unsay gisulti niya? Og karon amahan, pasindunggi ako diya uban gayod kanimo, ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sukad sa wala pa ang kalibutan. Unsa day nga kadungganan nga nahuptan? Mao ang wala pa matukod ang unsa kalibutan. Milutaw na nga kini nga glory, kini nga himaya, maura usab di ay ang kadungganan. Atong basahon sa English. John 17 verse 5. And now, O Father, glorify thou me with thine own self, with the glory uban sa maong kadungganan which I had with thee before the world was. Mao kana siya mga higala nga ang kadungganan, ang himaya nga nahuptan sa anak, wala pa mahimo ang kalibutan. Ang atong oras ni kawat naman di ay busa ato kini nga tapuson. Gusto bata nga ani ay ngalan nga niya dire si Ramsey Ronnie Pirelona. Shout out kanimo dia Ron, makabaton bata nini nga himaya, makabaton bata og kagahom, makabaton bata og kadungganan. Oo, ako moingon kanimo nga kini nga kadungkanan, kini nga kagahom, kini nga himaya ato ning mabatnan sa unsa nga paagi. Sa unsa nga paagi? Atong oras din naman gyud motugot ni ata sa konklusyon. Juan 1 versikulo 12. Ang ihatagan lang sa mga himaya samahan kadtong mga anak
Kung kita mahimo mantang, gusto mantang mahimong anak, usara ka paagi niya. Ono versikulo 12 sa Juan. Apan sa tanang midawat kaniya sa tanang mituo sa iyang ngalan. Kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa along. Unsay gihatag? Kung kita mituog midawat sa iyang ngalan, makabaton kita og power, kagahom, pinaagi sa iyang ngalan. Ato ba siyang dawaton? Karon? Ha? Kung ato man siyang dawaton, ang matuod niya nga ngalan nga yaos siya, mabat na nato ang maong salvation, and glory, and honor, and power. Kanusa? Karon, sa diya nga ato ning tuhan, sa diya nga ato ning dawaton, nining adlaw, sa katapusan nga bulan sa nga igpapahulay, ikaw, ako, kitang tanan, kung mudawat ta sa matuod nga ngalan, nahimo kang anak. Ato basahon ang Salmo 2 versikulo 7. Niya, magamantala ako sa sugo, si Yahuwa nagingon kanako, ikaw mao ang akong anak, gianak ko ikaw niining adlaw. Busa mga higala o mga kaigsunan ko, dawato nato ang maong ngalan sa kaluwasan, mabat na nato ang kagahom, ang kadungganan, o ikaw ug ako ana-ana sa pagkahimong anak. Iduko nato atong mga una. Amahang Yawa, amahang Yawa, amahang Yawa, ang aluan ni Abraham, ang aluan ni Isaac, ang aluan ni Jacob, o amo usap ikaw nga aluan, pinaagi sa pagdawat namo sa imo nga ngalan, nahimo kaming anak diha sa imo karong kiliran, og nakabaton og kagahom, kadungganan, og ang paghimaya. Amo kining ginapangayo pinaagi sa imo nga ngalan, maingon man sa ngalan ni Rabayaw siya, nga mga butang nga among ginapangayo diha sa imo nga ngalan, kini iyang ginapadala nga mao ang ngalan sa kaluwasan. Hallelujah. Og salamat, shout out sa tanan karon nga nagadungan sa ato nga pagtuon. Hallelujah.